Total cellphone ban sa mga tunghaan sa lungsod sa Dumanhog. Ipatuman karong adlaw. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni Katropang Crystal Joy Feller ka. Live report. Crystal. Gipahibaw ni Mayor Gungun Hika pinaagi sa iyang social media account nga totally banned na ang mga cellphone sa tanan mga tunghaan sa lungsod sa Dumanhog sugod karong adlaw Hunyo 29. Sigon pa sa mayor nga ang mga tinun-an nga masakpan nga adunay cellphone imbargohon ug adto na kini ibalik inig kahuman sa school year. Karong higayuna, gipangayo niya ang pagsabot sa mga ginikanan. Apan dugang pa niya nga alang sa kadtong mga wa makauyon sa iyang polisiya, mamahimo nilang ibalhin ang ilang mga anak sa lain nga lungsod. Karong alauna sa hapon, makigtigom si Hika sa mga school head sa tanan tunghaan. Samtang giplanuhan usab sa lokal nga kagamhanan nga magpalit og school bus nga magamit sa mga tinun-an. Ang maong mga lakang sa lokal nga kagamhanan, subay kini sa nahitabong pagpamusil sulod sa usa ka tunghaan sa Tacloban City. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Feller ka, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.